Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Dili ko gwapo, tutuki lang. Ande. Nga nung nagsigi ka maghinuktok din he. Oy, nga kasayo pas kabuntagon. Lain man akong pamati sa kong lawas ng Inday. Ha? Gilantan ka? Wa man. Wa oy, pero lain di akong gibati. Wala nga naman na. Hubog ka gabi Wa ba yan, may nag-inom gabi eh. Unya. Nga no ingon man niya ang gibati mo karon? Ambot eh. Lain. Ay! Madiguan ta day. Ang saka oy. Kadiguan ka? Diyan ka lang Inday. Ah. Hala. Midigwa. Agoy. Uy, nagsuka? Baya, no? Wa ka siya magsabak? Mabdus? Ay, isos pa sa ilo ayin taon ko. Basin og nasayop lamang ko. Nga nugod intong mo mabdus man siya nga ang gusto ana, babae man. Lain. Ganun. Ganun nagsuka pa ko. Kalay sa akong ginawaan. Pulos laway ang akong gisuka. Di ba nato ko hupo gabi? Ano nagsuka mo ko? Wa man sa ko gikaon nga sarang makapasukan ako. Sakaw yan de. Ay, naginday. Nagsuka ka man. Bitaw, kalit man lang. Nya, luod kaya akong kuto-kuto. Mao ba? Baya, no? Napanuhutan ng tingali ko ng inday. Basin. Pero, Nga naman, pero unsa ng inday? la, naara ba kay laing tilimadon anang magsuka? Unsa? Unsa mo ko nagtilimad un anang nagsuka ng inday? Ay, paras ba ng mga salidas sine? Sa salidas TV, day. O sa drama sa radyo. Kadaghanan gud anak, day, no? Basta magsuka gani ang babae, maptos. Unsa? Mao lagi. Basta magsuka ang babae, kadaghanan anak, day, maptos. Anong gisulti ba ni mo na ako ng inday? Ayo loy, wa man ko magaingon gud nga mabdos ka, kay laki noon gud ka. Oh, naara man na nang. Pero lakin on lagi ka. May matres man gihapon ka. Mao nga, pwede gihapong mo mabdos. Nang inday, kumidyag sama na ng unsang taong ka. Ay ayaw lamang gud sa pagtuo, God. Kung nagtuo ka nga, nagkomidyar ako, ala, komidya gud pod. Pero og, gikonsaran kas Espiritu Santo, basin. Unsa? Pag binuang din ang uy. Uy, ako magbinuang inday, Gusto oy. na nang. Lain na noy. Bitaw. Mas mayo tingali nga magpakonsulta kag doktor day. Oy, nganong nagsuka ka man? Basen bayag na hyperon ka ba diha ba? Tingali ng inday, mo tingali na. Oo, pa-check up dayon. Ayaw kumpiyansa, oy. Basig maunsaw niya ka. Pero wani kaso na uy. Mawara ni. Oh, labing maayo. Mawaan na ang pagsuka-suka ni mo. Ano? Nganong kalit pa lang itong kipatit akong luod. O murag manggawas na akong laway. Buisita! Di pa mapatol ko na eh. Friend ko. Nanginday. Oy, Dudong. Ni, pamanggod ka din hislon. Nagalingkod-lingkod din his may sweng. Kuan nang, wala pa ko duka ataon. Unya, kumusta naman mo si Miss Babes? Nang,
Nindot pa mong tanawon sa Facebook dong. Kung kwartahan ka lamang, no? Di gyud matingala ang uban. Nang Inday. Pero, mailhan magukang purdoy do. Unya, driver lang. Munang naidaghang manaway. Nasay mo daig. Bitaw nang. Aw, explikahe lang si Miss Babes. Ay, ingna siya nga. Lisod ning magpatuota sa mga tao. Ay, maayo ra ba untag tinuod? Di ko makaako, ano na. Aw, napayhungit-hungit ninyo cake. Wow! Bitaw? Naay ni comment do. Dara, nagpalo ba jud ko? How sweet naman. Sana all. Walang sila may baw. Natalya ng tanan. Napay nag-ingon do. Nga, ngigas driver, mura man og nakadaog og luto. Oh, tinuod yun ang Inday. Onya, di ka lang mo reklamo? Ha? Reklamo? Reklamo sa... Ano ilang mga comment, God? Di ka ba mo reklamo? O gano'n mo reklamo man manang Inday. Miss Babes? Sultihi ko. Ngano mo reklamo si Franco? Ha, manang Inday? Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Ay, kuan man good Miss Babes? Sa inyong mga post sa Facebook ba? Unsay problema? Ay, daghan midayig o daghan usab ang nanaway. Expected na naman ang Inday. Si Franco man good bis. Mura makalolo, oy God. Nga naman. May daghang nanaway niya, miss. Manang Inday, pasagdi ka ng manaway. Diligid angay mo reklamo si Franco. Tungod kay gibayran ko siya. Dunay talent fee si Franco, ana. Uy, mao ba, miss? Doon na si talent fee, ana. O kung mo reklamo ka, Franco, punan ako ang imong talent fee. Wa kay reklamo. Miss Babes, wa, oy. Okay ra. Oh, so sa ato pa, si Manang Inday ra mo ni reklamo. Ayaw reklamo Manang Inday. Kiwa na nako tiwaya ang iyang kahago. Gibayran nako siya. Tinauna ng Inday. Bibayaran ko niya. Basta, hindi siguro nga mitabong mo reklamo ko, di ba? Franco? Ang salbahe siya. Hello? Andy, Nagutan na nawa ka animala ka. patambungon di ka sa opening sa mo salon. Ay ko patambunga. Kaya tingal ka tubangan sa mga bisita, kulatakon ti ka. Andy, sorry na. Sorry sa kabuang ni mo. Pisit ka! Sukuwi siya na ako. Sorry, Andy. Unsa man yun akong buhato na para mapasailog ko ni mo. Unsa man yun, Andy. Doon ako sa klinik ni Dr. Wizan. Ikonsulta na ako kung pagsuka-suka. Wa ko'y nakitang diferensya. Kuan lang kining buhata lang ni. Oon sa man, Dok? Early in the morning, inigmata ni mo. Sa permero yun ni mong paghihi, gamitan ni. On sa dili, Dok? Pregnancy test. Doktor? Mao din pagsuta kung mabdos ka ba. No. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.